Malampusong na aresto sa mga sakop sa National Bureau of Investigation Southeastern Mindanao Regional Office ang duha ka mga individual nga pulos taga Panabo City kinsa nalambigit sa illegal nga pagpamaligya og butane canisters ug liquefied petroleum gas kun LPG sa Panabo City, Davao del Norte. Sumala ni NBI 11 spokesperson El Liliano, pinasikad sa sumbong sa usa ka negosyante sa Panabo City. Gihimo niini ang pag-raid sa gitumbok nga lugar na himutangan sa maong backyard industry sa Purok Tambis, Barangay Grido sa naasoy nga syudad ug didto naaktuhan ang nagpadayong iligal nga kalihukan nga miresulta sa pagkaaresto usab sa duha ka mga trabahante. Base sa nahimong operasyon sa NBI, gidudahang adunay koneksyon sa lokal nga otoridad ang maong iligal nga kalihukan nunot sa gipakitang walay ko kahadlok ka binuhatan sa mga suspitsado. They conducted their illegal operation in an abandoned house. Yung structure is hindi tapos. Walang pintuan, walang mga bintana, very open sa public. So makikita mo, outside naka-file yung crates of butane canisters at saka mga 50 kg liquefied petroleum gas. Talagang in broad daylight, they are doing these illegal activities without being afraid that they will be apprehended by law enforcers. And for I know, meron silang siguro they have some connections with local authorities in that area. Gisaysay ni Liliano nga pamaagi sa mga sospek mao ang pagpalita og mga tinangke sa 50 kilos nga LPG ug mao kini gamiton sa pagtubil sa butane canisters sa paspas apan dili luwas nga pamaagi. Matud pa nga moabot sa 300 ka butane canisters ang ma-refill sa mga sospek gikan sa usa ka 50 kilos kana nga LPG tank sulod lamang sa duha ka oras kansang aktibidad gikabalaka kun galing masipyat sanglit posible kining musangpot sa pagbusikad ug pagkasunog. Subay sa datos anaa sa 1,618 ka mga canisters ang nakumpiska sa NBI lakip ang mga dagkong tangke sa LPG nga gamitong ebidensya isip suporta sa kasong infringement of trademark and unfair competition ug violation sa LPG Act of the Philippines nga ipasang at batok sa duha ka mga dinakpan. Sa pikas bahin, aminado usab ang mga sospek sa nahimo niining krimen. Trabahante namin sir. Magduha pa lang katuig. May lain pang marta. Undang yung taning tabawan eh. Sa karon, padayon pa ang dugang investigasyon sa NBI sa posibleng pag-ila sa nanag-iya sa maong iligal nga negosyo. Panawagan sa ahensya ngadto sa publiko nga sa mga lehitimong tindahan lamang mupalit og susamang produkto aron masiguro ang kaluwasan sa matag usa. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy, mag-Zantone Vitamin C alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Marvin Ebano, XFM News.